aron sa pagpaambit lamang sa among gamay nga nahibaluan may tungod sa atong buhi nga Dios mga higala. Tingali ana sa imong una unsa na sab kining relihiyon na. Higala, wala kami magdala og relihiyon tungod kay ikaw ako kitang matag usa aduna nay relihiyon. Ang among gidala nintak na sa kagabion mao ang relasyon nga kinahanglan nga ang matag usa ka nato makabaton kita og relasyon sa atong Ginoong Hesukristo mga higala. Mao lamang kana ang bugtong nga among giani mga higala dinhi ninyong lugar. Busa ikaw nga naminaw karon kung doon na ka may problema, doon na ka may problema sa imong katipon sa imong panimalay, tingali nga nasakit siya o dugay na siyang naglubog sa banig, naan pa'y musli kining higayon higala, kay kami andam nga mutabang o mutugana sa pagtabang kaniya aron siya makabaton o kaayuhan higala sa iyang balatian. Kung ikaw aduna may silingan, doon na may kay parinti, ala dali-dali pag-adto sa ilang balay. Unya, dan-a sila, hindi sa among atubangan, kay kami andam nga mutagad o mutabang aron nga siya makabaton o kayuhan sa iyang balatian higala. Tanang matang sa balatian, dan-a din sa among atubangan, kay kami andam nga mutagana o mutabang aron nga siya makabaton o kayuhan sa balatian nga dugay na kaayong gihambin mga higala. Busa, aniya kami, wala kami magdala, dili kami mangayo kaninyo, dili kami sama sa uban nga magdala-dala og sobre, unya mangayo og kwarta, dili ka na maayo higala. Ang among giani, mao lamang nga makabaton kita og relasyon ngadto sa Dios higala. Nga naman, tungod kay ang atong kinabuhi God, manong undo, kinahanglan kita tungod kay ang atong kinabuhi naputol kini ang atong relasyon diha sa Dios. Busa, nagkinahanglan kita og relasyon. Nagkinahanglan kita nga ang atong relasyon ngadto sa Dios matugtong kini pagbalik higala aron nga ang Dios mutabang kanato sa diha nga duna kanay relasyon sa Dios nang bisan unsa nga imong pangayoon sa Dios. Gusto ka bang maayong may gawas kay gikan sa imong pagkadrag-adik, gikan sa imong kanang tingali problema ka sa imong barangay, no? O tingali nga naulipon ka sa ilimnong makahubog, giulipon na ka, no? Tingali nga aduna kay diferensya sa imong lawas higala, na kung makabaton kag relasyon sa Dios, nan ang Dios higala andam nga mutabang kanimo ug muhatag sa imong gikinahanglan, ilabi na kay gayo higala kung ikaw nagmasakiton. Doon na kay sakit o tingali, doon na kay kaila nga doon ay sakit na terminal na nga doon na termino ang iyang kinabuhi, nan ayaw usiki kining taknas ka puno higala. Andam ako nga mutambal kaniya sa iyang balatian pinaagi sa tabang sa atong buhi nga Dios higala. Usa ninitaknas ka punon timali ang among gani mao nga ikaw ug ako kitang tanan makabaton tag relasyon. Ngano man tungod kay ang atong kinabuhi gala diha sa atubangan sa Dios naputol ang atong relasyon sa Ginoo nga wala na kitay maayong kontak higala, wala na kitay kontak nato sa Dios. Mao na nga sige kang ampo taas pila na katuig sige kang ampo gayabot na lang 50 katuig ang inampo nimo apan wala kay tubag ngano man ay wala kay koneksyon ngadto sa Dios, wala kay relasyon ngadto sa Ginoo. Usa sa diha nga ikaw mangayo higala nan dili jud ka tubagon sa Ginoo, no? Dili ka tubagon sa Dios sa imong usahang pagsulbad sa imong problema. Dili mutubag nimo ang Dios. Apan kung ang imong relasyon madugtong na ngadto sa Dios higala, madugtong na nan bisan unsa pa ang imong pangayoon sa Dios higala, kini
andam na niya nga iyang ihatag kanimo higala dinhinining nga dapit. Busa, nanong naputol man ang atong relasyon? Higala, naputol ang atong relasyon. Ang atong relasyon kay sa unang panahon, God. Sa isayan mo na kung ako kamong istoryahan. Sa unang panahon, ang atong relasyon sa Diyos, maayo kaayo. No? Maayo kaayo ang atong relasyon sa Diyos. Ang atong, sa unang panahon, apan sa diha nga ang tao nakasala higala, sa diha nga ang tao nakasala, ang atong relasyon nahimo kining naputol higala. Mao kanay hinungdan higala. Sa diha nga ang tao nakasala, ang atong relasyon ngadto sa Dios naputol kini. No, naputol ang atong relasyon ngadto sa Dios sa diha nga kita nakasala. Tingali mo ingon kasi mo ko galingon, Brad, wala makoy sala. Wa mako mo sukol, wa mako mo buhat og dautan. Tahod ko sa akong ginikanan, wala ko magpatay, no? Apan sultihan ko ikaw higala ang Roma 3:23. Kung doon na ka may Bible higala, basaha lang ang imong Bible. Roma 3:23. Nagaingon siya, sanglit nakasala ang tanan o nagkapsan sa himaya sa Ginoo. Higala, dili ka makaingon sa imong kagalingon nga wala kay sala. Kita din tanang tao, kitang tanang tao sa kalibutan, nakasala niya higala. Nakasala niya higala. Tanang tao, nakasala. O kining sala higala, mao kini hinungdan na naputol ang atong relasyon sa Ginoo. Sa diha nga nakasala si Adan ug si Eva, kay sila man ang unang tao o kita mga anak kita ni Adan ni Eva, kaliwa kita ni Adan ug ni Eva, naputol usab ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Mao na sa diha nga naputol ang atong relasyon higala tungod sa sala, nakasala ang tanang tao higala. Unya unsay giingon sa Roma 6:26 o Roma 3:26 nagingon, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Higala, ang bayad sa sala mao ang kamatayon sa impierno. Sa diha nga ikaw mamatay nining kalibutana nga wala madugtong ang imong relasyon ngadto sa Dios, wala makunik ang imong relasyon ngadto sa Ginoo, nan mamatay ka ning kalibutana higala, nan maatong madawat ang bayad sa sala nga mao ang kamatayon. Barya nato ang atong kasalanan. Unsa ang atong ibayad higala? Mao ang kamatayon nga ikaw mamatay ka adto ka matingkagol. Adto ta maglangoy-langoy sa impierno higala. Pait kayo ang impierno higala. Ngano man kay nagaingon pa uban, mas maayo pa ang barbecue kay haunon pa. Apan kung ang tao gani may impierno higala, nan wala nay haon-haon didto sa impierno. Mano ilabihan pagkapait. Ilabihan kadelikado higala. Busa, ang importante nga madugtong ang atong relasyon ngadto sa Dios. Ang importante nga makunig ang atong relasyon ngadto sa Dios o sa unsang paagi nga mapasaylo ang atong mga sala. Kay kitang tanan nakasala man. Higala, sayon dayug kaayo. Hilabihan kayo kasayon aron mapasaylo ang imong sala. Ang imong buhaton nga imong dawaton ang atong Ginoong Kristo. Ha? Imong dawaton nga ang importante nga mutuo ka ni Ginoong Kristo higala o sa nga ikaw mutuo o mudawat ni Ginoong Kristo higala nan ang imong relasyon nga naputol mahimo kining madugtong ngadto sa Ginoo o sa nga ikaw mamatay mutaliwan ni ining kalibutana nan ikaw imo lamang mamatan nga adto ka sa langit ibutang higala. Apan kung ikaw wala man makadawat ni Ginoong Kristo ison wala makadawat ni Yesu Kristo sa diha nga ikaw mamatay higala ang imong mamatan nga adto ka ibutang sa impierno. Busa ang makapadugtong diay sa atong relasyon mga ison mga higala mao lamang ang pagdawat ni Yesu Kristo, mao lamang ang pagdawat ni Yesu Kristo. Sa diha nga imong gidawat si Yesu Kristo higala nan madugtong ang imong relasyon nan ang pangutana mga brother sister, ang pangutana, unsaon man nato pagdawat ni Ginoong Kristo. Nga ang atong Ginoong Kristo man naman is kalibutan.
ang atong Ginoong Kristo tuwa na sa langit. Apan ang pulong si Ginoo sa tanang midawat ni Ginoong Kristo, siya nahimong anak sa Dios. Busa, kung gusto ka madugtong ang imong relasyon, dawata si Ginoong Kristo higala. Aron madugtong ang atong relasyon sa Ginoo o sa diha nga mutaliwan ka nining kalibutana kay musugod ka sa dili ka mugamot nining kalibutana, mutaliwan ka gayud, mamatay ka gayud nining kalibutana. Ang pait diha kung wa nimo madawat ang atong Ginoong Kristo. Busa nintak na sa kagabiyon, atong paymusa ang atong igayon nga atong madawat si Ginoong Kristo sa diha nga buhi pata nining kalibutana higala. Higala, osbon ko. Unsaon man ato pagdawat ni Ginoong Kristo? Nga wala naman din siya. Tuwa naman siya sa langit, tuwa naman siya sa Dios. Samahan. Higala, simple na gyud kaayo. Simple na gyud kaayo ang pagdawat ni Ginoong Kristo. Ang pagdawat ni Ginoong Kristo dili pinaagi sa among pundok. Kay way pundok magaluwas. Ang pagdawat ni Ginoong Kristo pinaagi na sa iyang pulong. Timaniha. Ang pagdawat ni Ginoong Kristo higala pinaagi na sa iyang pulong. Ngano man brother? Sultihan ka na ko, Juan 1:1. Nagaingon ang Juan 1:1. Sa sinugdan mo ang pulong o ang pulong uban sa Dios o Dios ang pulong. Higala, Juan 1:1. Kung doon na kay Biblia, basaha. Juan 1:1. Sa sinugdan mo ang pulong o ang pulong uban sa Dios. Luxos 14, Juan 1:14, ingon siya. O ang pulong na imong tao. Nan, higala. Kinsa matong pulong nga Dios nga naimong tao. Way lain katong anak ni Birhen Maria. Mao si Ginoong Kristo. Sa ato pa ang pulong mao dai si Ginoong Kristo higala. Sa ato pa kung imong dawaton si Jesus. Kung imong dawaton si Jesus, imong dawaton pinaagi sa iyang pulong igsoon driver. Ha? Kung imong dawaton si Jesus, imong dawaton pinagi sa pulong, dili pinagi sa pundok, dili pinagi sa reliyon, kundi imong dawaton pinagi sa pulong. Simple na gyud kayo. Hilabihan na gyud kasayon di ay. Ha? Nga ang pagdawat di ay ni Ginoong Kristo, pinagi ni sa pulong. Nga naman, 1:1 subliyon ko, sa sinugdan mo ang pulong, o ang pulong uban sa Dios, o ang pulong na imong tao. Kinsa man tong pulong nga Dios na imong tao? Walain. Katong gianak ni Birhen Maria, siya ang pulong nga Dios nga nahimong tao. Sa ato pa kung dawaton mo Jesus, pinaagi na sa pulong. O sa diyan imong gidawat si Jesus pinaagi sa pulong, nakabaton ka na og relasyon ngadto sa Ginoo. Nakabaton ka na relasyon sa Dios. O ang imong relasyon sa Dios, nahimo ka ng anak higala. Ha? Nahimo na kang anak. O sa diyan nga ikaw nahimo ng anak, nakabaton ka kinabuhing dayon. O sa diyan na kay kinabuhing dayon, di sa diyan mamatay ka. Sa diyan mamatay ka, adto ka ibutang sa langit higala. Di ba? Simple kayo. Sayo na kayo, di ba? Oh. Ingon lang ni Ana nga pagi igala. Nagaingon ang pulong sa Ginoo. Colossus 3:16. Papuya ang pulong ni Kristo nga madagalaon. Mingon si Apostol Pablo, si San Pablo, Santos Pablo. Mingon siya, papuya ang pulong ni Kristo. Si Pablo wa mingon nga papuya si Kristo. Ingon si Pablo, papuya ang pulong ni Kristo. Nga naman, tugay kung ang pulong ni Kristo mipuyo sa imong kasing-kasing, si Kristo mao ang mipuyo kay siya mao man ang pulong. Sa iyon dagol tayo mga igala. Nalang pangutanan ako, asa man ako magkaplagi ang pulong? Igala, makaplagan nimo ang pulong diha ra gyud sa balaang kasulatan. Naa sa Biblia ang pulong, ato makaplagan ang pulong higala. Mo na hinungdan nga si Ginoong Kristo sa diyang namatay siya, sa diyang nagministeryo ang atong Ginoong Kristo ni kalibutan, nagtawag siya mga apostoles kay nasayod ang atong Ginoong Kristo nga mobiya siya ni kalibutan. O mga hinungdan nagtawag siya mga apostoles aron musulat sa iyang mga buhat higala nga aron nga sa diha nga wala na sila ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia mo'y atong tamdan mga higala, mo'y atong giya higala. Higala, sultihan mo na ko. Ang barko dili na makatutol sa iyang destinasyon kung walay kumpas. Mao na ang barko higala. Mao sab ang eroplano. Dili na siya makatutol na to siyang kung wala siya kumpas.
Mao na nga ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Mao'y kumpas sa atong kinabuhi aron na kita makatultol ngadto sa mahan ug ang paagi nga magtultol sa mahan bao lamang si Jesus Christ. Dawaton mo Jesus Christ pinaagi siyang pulong nga mao ang balaang kasulatan. Higala kung na kay balaang kasulatan di siyang palimalay. Ayaw to ng sulti nga makabuang. Ang Biblia higala makabutana. Mao nay tinuod higala. Busa kung imong dawaton si Hesus Kristo, dawata siya. Pinaagi sa iyang pulong. Busa higala ni intak na sa punon. Dili lang nako tason para nga masuod kayo sa imong kasing-kasing diya sa imong hunahuna higala. Kung aduna ka may bala na mamisita o mautana asa ang among filosofi higala, doon na kaayo. Doon lang ang among filosofi higala. Naaragayo diya sa bantayan sa Jesus Christ, King of Glory Church na arami diya higala. Kung nanginahanglan mo. Higala kung nanginahanglan mo, kung doon na may nagmasakiton kaninyo, aris tubangan. Apan kung wala man, awa siguro yung nagmasakiton. Oo. Kung doon na may nagmasakiton. O sa nilitaknas kapunon, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ato ning tapuson sa mga pag-ampo higala. Hallelujah. Abangan na mo nga Diyos nga langit nun. Salamat sa mga tao nga imong itagana sa pagpaminaw sa imong mga pulong amahan. Salamat nga ikaw nag-aablig yun silang makasing-kasing, silang masabutan, nga katong mga pulong ay ilang mo, katong nitisok sa ilang kiladman silang makasing-kasing, o katong mugitid diya sa ilang kasing-kasing amahan na Diyos. O magahatag, o magapamunga, o mahatod kanila sa ilang pagpangalagad, kanimo amahan na Diyos. O salamat nga ikaw nagapanalangin, nga itong naminaw, o salamat nga itong naminaw, nga imong iablihan ng ilang kasing-kasing, o ikaw nagapanalangin kanila. Salamat nga ikaw maghahatag kanila ug daghang mga pasahero man sa mga driver nga naminaw sa mga ulo. Ikaw magapanalangin kanila. Amen. Ako ning pasalamatan namahan bisan pas katong dunay mga problema sa pangalan ni Jesus masulbad ang imong problema in Jesus name. Hallelujah. Thank you Jesus. Salamat namahan in Jesus name. Amen. Praise God.